5. Unya usa sa mga ansyano ingon kanako, ayaw paghila, tan-awa, nagmadaugon ang leon sa banay ni Juda, si Kristo, ang gamot ni David, nga tungod ni ana makahimo siya, si Kristo, sa pag-abli sa basahong linukot o sa 7 ka mga timbre niini. Unsa dito nakita diri ni Juan Evangelista nga sumala diri dunay basahong linukot. Kani mo'y atong tanaw. Dunay basahong linukot. Basahong linukot. Diha sa tuong kamot. Basahong linukot diha sa tuong kamot ni atong naglingkod sa trono. Kunya sumala niya walay bisan kinsa nga nahigkaplagan nga arang makaabli sa basahong linukot bisan sa pagtanaw sa sulod niini o sa pagtangtang sa mga timbre niini. Wala kunoy bisan usa sa langit o sa yuta, bisan ilalong sa yuta nga arang makaabli sa basahong linukot. Karon atong tan-aw kung unsa may aktwal aning panahona karon aning basahong linukot. Unsa may aktwal ani karon para makita nato kung unsa nang basahong linukot nga wa may bisan kinsa nga makaabli ana gawas sa diyon sa banay ni Juda nga mao si Kristo. Unsa may aktwal karon panahona aning basahong linukot. Bisan kaning atong mga gitawag yang mga antay. Di kudagway mumusok pa nga kung kaning basahong linukot ang aktwal aning panahona karon mao ang Biblia. No? Kaning basahong linukot ang aktwal aning panahona karon mao ang Biblia. Nganong Biblia man? Unsa man ay sinugdan aning basahong linukot? Nganong karong panahon na Biblia man? Kung atong tan-aw ang sinugdan yun aning basahong linukot sa wala pa ni gikumpay sa mga eskalar o nahimo niyang Biblia, ang sinugdan ani mao kadto ang gisulat kaming basahong linukot nga gisulat sa mga propeta. Dito kini nagsugod sa gisulat kini sa bato o sa mga bato. Kanang 10 commandments bato ang gisulatan ana. Ug ang nagsulat ana mao ang Dios. Sa diha nga didto ang Dios uban ni Moises sa bukid sa Sinai. Ang Dios mismo ang nagsulat, pinaagi siya ang magtudlo diha sa bato. Mao nga kanang 5 books of Moses nga gikan sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros o Deuteronomio, mao na'y gitawag og Pentateuch. 5 books of Moses. Si Moises ang nagsulat ana. Gisulat kana diha sa mga bato. Dito kana sa bukid sa Sinai. Gisulat sa Dios. Nang karon kay ang tuyo sa Dios kadtong mga Israelitas nga ming-abot dito sa bukid sa Sinai sa ikatulong nga bulan, ang tuyo sa Dios adto pagula sila sa Ehipto, pinaagi ni Moises aron dadton sila ngadto sa yutang saan nga gisaan sa Dios kang Abraham nga mao ang Kanaan. Mao nga kadtong mga bato nga gisulatan sa mga pulong sa Dios
nga kadtong pulo ka subo nga dito ka na isulat sa bato, ibundak ni Moises dito sa Diyos nga gihimo nilang Aaron. Dito niya ibunal sa baka nga hulawan. Dit mao nga kadtong basahona, kadtong pulo ka subo, kadtong nasulat sa bato, napulpog kadtong mga Dios nagsulat pag-usab o dito sa lain nga bato, mao nga kadtong mga pulunga dito mo tanaw mo basa kadtong mga gitugyanan sa Dios sa pagtudlo ni adtong mga pulunga. Nan karon 40 sila ka tuig dito sa Sinai, bukid sa Sinai. Mao nga ang ilang lakaw miabot sila dito sa Jericho, 40 ka tuig usab sila dito. Nan karon kadtong mga bato nga gisulatan sa pulong sa Dios, bugat man. Kay dili man to sama aning Biblia kadagko karon nga diya isulat sa mga bato. Bato to ang gisulatan, bugat ng bato. Mao nga naguna ila na yung tanaw nga dagko man kay tong bato nga isulatan. Layo man ang ilang panaw padung sa kanaan, ilang gisulat dayon to gi-transfer sa mga panit sa kahoy, panit sa mananap. Mao nga malupot na siya. Hangtod nga dito ni abot sila sa Kanaan, ang Dios padayon nga nakisulti pinaagi sa mga propeta o kadtong mga pulo nga gisulti sa Dios pinaagi sa mga propeta ilang isulat diha sa mga tila. Na transfer na pinali sa mga tila, mao nga malupot man to, mao dito gitawag og basahong linukot. Nga sa diha nga si Jesucristo, iyang gibukad ang basahong linukot diha sa templo ug iyang gibasa. Kung atong basahon sa Lucas 4:17. Gingon. 17 Lucas 4:17 hangtod sa 18. O dihay gihatag kaniya kang Jesucristo nga basahon sa propeta nga si Isaias. O sa pagbuklad niya niini nakita niya ang bahin diin na isulat kini nga nagaingon, ang Espiritu sa Ginoo ani akanako kay iya man akong gibihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo o sa kahiuli sa igkatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinaog-daog, sa pagpahibalo sa tuig sa kahimuot sa Dios. Mga dunay tuig, dunay panahon, mga kadtong basahon nagibuklad ni Ginoong Jesucristo, mao kadtong basahong linukot. Mao nga kaning basahong nilukot, mao kani ang di-compile sa mga iskalar o kanada yung basahong linukot. Ang aktual dayon anang panahon na karon mao ni Biblia. Karon atong balikan kung unsa kalisod kaning basahong nilukot kung Biblia. Sumala dito sa atong gibasa sa Pinadayag 5:1 hangtod sa 5 nga walay mausa sa langit, no? Walay mausa sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta nga aram makaabli sa basahong linukot Biblia. No? O sa pagtanaw sa sulod niini, wala kunoy mausa sa langit o sa yuta. Sa ato pa, walay bisan usa ka tawhanon nga tao diri sa kalibutan nga arang makaabli aning Biblia. Bisan sa pagtanaw sa sulod niini, walay bisan usa, bisan pag sa ilalom sa yuta, gawas lamang sa leyon sa banay ni Huda ng mao si Kristo. Sa ako pa, ang otorisado niya ani
si Kristo lang. Mauray maka abli nini. Karon unsa man po ipasabot anang pag-abli. Nga diingon di isod man kaayo. Wala may bisan usa. Sa langit o sa yuta, bisan sa ilalim sa yuta, nga arang makaabli sa basahong minukot Biblia. Unsa man po'y buot ipasabot anang pag-abli, kana bang pag-abli nga inani? Mao ba ni ipasabot ana? Dili, nga naman, tungod kay kung mao pa na ipasabot, kanang pag-abli nga abli ani, dili man na lisod. Kay bisan bata, makahimo man pag-abli ani Biblia. Unsa man day nang pag-abli ana? Kanang paghatag o husay o interpretasyon sa mga sambingay nga naisulat diri sa balaang kasulatan. Mga giingon niya, bisan sa pagtan-aw sa sulod niini. Bisan pagtan-aw. Nya lisod na kaniday pili, wala makahimong pagtan-aw sa sulod ani. Nga halos tanan karon. Makabasa man, makatan-aw ani umbasa sa Biblia. Nya kay lisod man daw bisan sa pagtan-aw. Unsa man pud ang pagtan-awa? Muna nga ang nakalisod aning Biblia mao kani paghatag o hubad o husay sa mga sambingay nga gihisgutan diri sa balaang kasulatan. Kinsa man ang otorisado nga makahatag o husay aning mga sambingay diri sa balaang kasulatan, walay lain mao si Kristo. Mao nga si Kristo nagsulti nga moabot ang panahon nga dili na siya magsulti pinaagi sa mga sambingay, kundi magasulti na siya sa yano gayud nga pagkasulti. Sa ato pa ang iyang isulti ni aning pagbalikan niya karon, dili na sambingay kundi husay sa mga sambingay. Iya nang ipasabot kanato ang wala nato masabti sa kasulatan nga mao kaning sambingay nga pagkasulti. Mao nga mingon siya kung atong basahon sa Juan 16:5, giingon diri na dili na siya magasulti pag pinaagig sambingay. 16:5, kining mga butanga gisulti ko kaninyo. Kinsa ning kaninyo? Mga apostoles. Katong iyang mga tinunan, pinaagi sa mga sambingay. Apan, muabot ra ang takna. Ito adunay yung panahon. Unsa nang takna? Nga ako, si Kristo, dili na magasulti kaninyo, pinaagi pa sa mga sambingay. Kundi magasulti ako kaninyo, sa yano gayon may tungod sa amahan. Sa ato ka, ang iyang isulti nato, nining pagbalik ka niya karon. Dili na sambingay. Iya nang hatagan o kahulugan, husay na ng mga sambingay. Yan ang pagkasulti. Iya nang ipasabot ba? Iya na tutulan. Sa wala nato, matutuli. Wala nato, masabi. Mga kadtong mga apostoles, wala sila, ang ilang kahibalo, limitado lang. Dili tanan, nga ilang naibawan, kaya ang ilang kahibalo, limitado lang. Kaya wala itong ni Kristo, bisan ang may tungod sa gingharian sa Diyos. Ang panahon, ang gingharian sa Diyos. Kung sa ipriba na to, nga wala isulti, wala itong ang sa mga apostoles, buhat 1:6. O unya, sa nagkatigom sila, gipangutana siya nila nga nagingon, Ginoo, niini ba ang panahon na karon, igapahinuli mo ang gingharian ngadto sa Israel? Sa kasiti, o siya tinubag kanila, dili itubot kaninyo ang pagkasayod sa mga panahon o sa mga kaigayunan nga gitudlo sa amahan, pinaagi sa iyang kaugalingong kagahom. Unsay nasabdan diri sa atong ibasa. Kung atong sabdon, dunay
mga butang, mga sekreto nga wala mahibaloi sa mga apostoles. Nga wala ikatug-an ni Ginoong Hesukristo. Mao nga ang ilang kahibalo limited lang. Dili unlimited. Limited lang ang ilang kahibalo. Dili mahigpit. Mao nga si Apostol Pablo nagpamatuod nga ang ilang kahibalo dili higpit atong basahon. Unang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto 13:9 hangtod sa 10. Gingon, kay ang ato ugod nga ikahibalo karon dili maningpit. Unsay gingon diri ni Apostol Pablo? Kay ang ato ugod, kanang ato diri ayaw dad nga ato karon. Kay kaning pag-istorya ani, kaning istorya ni si Apostol Pablo. Kay ang ato katong ila sa mga apostolis. Katong ilang kahibalo, sumala diri kay ang ato ugod nga kahibalo karon. Dili maningpit katong ilang kahibalo sa mga apostolis. Nganong dili maningpit? Tungod kay sa umala sa buhat uno sa city, wala tuguti. Wala tuguti sila sa wala tungani sila ni Ginoong Hesukristo, may tungod sa panahon o kay gayunan, may tungod sa ginharian sa Dios. Kung kanus ay kahuli. Wala sila tungani. Mao nga wala mahigpit o ilang kahibalo kay wala nila may mawitanan tungod kay dunay mga tinago o labaw sa tanan. Nagsulti si Ginoong Hesukristo pinaagig sa mga sambingay. Mao nga misulti siya nga moabot ang panahon nga di na siya makasulti pinaagig pag sambingay. Kundi sa yanon siya magasulti pinaagi sa yanon na gayon nga pagkasulti. Mao nga ang si Pablo uban sa iyang mga kauban nga mga tinunan, miangkon yun sila, ilang gi-accept sa ilang kaugalingon na katong ilang kahibalo dili higpit. Sumala dili nga ingon kay ang ato sa mga apostoles, kay ang ato ugod nga kahibalo karon dili man higpit. O maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Apan kung ang hingpit muabot na, nan ang dili hingpit igahiklin na lang niya. Sa ato pa, dili kay magpabilin nga kanila kahibalo karon, magpabilin nga dili hingpit. Dili kay na magpabilin nga kaning kahibalo dili hingpit hangtod sa hangtod. Kay ingon man apan kung ang hingpit katong hingpit nga kaalam muabot na katong dili hingpit kanang kahibalo sa mga apostoles kaniadto nga giadapt sa mga magsasanyaw karon, wala una kung muabot na ang hingpit. Mo nay wala kon igahiklin, mawala kanang dili hingpit nga kahibalo. Mao nga kanang ilang kahibalo karon mawala na kay didto man na sumpay man na didto sa mga apostoles. Apan doon na po'y mga pagtulunan, doon na po'y kadtong mga saksi niya, kay saksi man itong mga apostoles. Igo naman to sila nagsaksi sa buhat ni Ginoong Hesukristo. Mao nga kanang ilang kahibalo karon nasama na ang ilang gitudlo nga ang kalibutan manaw, ang ginharian sa Dios tuwa sa unahan sa mga bituon. Mo nay wala kon inibalik ni Kristo. Kay di man na tinuod, dili man na hingpit. Pero wala man po nagtudlo ang mga apostoles na ang ginharian sa Dios tuwa unahan sa mga bituon. Kinsa may nagtudlo kanang mga nanungha karon. Mao nga kanang ilang kahibalo karon wala una. Kaya di man natin tinuod. Kaya kanang gingharian sa Diyos, sumala sa Matthew 21:42, ngadto sa 43, ang gingharian sa Diyos ihatag sa usa ka nasod. Wa man ihatag tuwas na sa mga bituon. Unsay gihatagan nasod? Asa man ang nasod ninyo karon? Tuwa day unahan sa bituon, wala. Asa man nara sa kalibutan. Mo nay pangitakon. Mao nay subject nato ng mga Kristohanon karon
subject ninyo nga pangitaon ka ng gingharian. Mga sige kayo magbasa ng Matthew 6:33, apan mayroon ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamataron ug ang tanang mga butang igatugang na kaninyo. Mao man ay ipangbutang gani sa mga sakyanan, diya sa mga paril. Ang kanang tekstuha ilang ipangutang diya. Apan ituman ba sila? Wala. Kaya wa man nila pangitaon ang gingharian sa Dios. Asa man na kay pangitaon ang gingharian sa Dios? Naasaw sa kanasod. Mao na subject sa tao nga pangitaon kay kanang gingharian sa Dios. Sudlan kana sa mga mudawat nga nang gingharian sa Dios o kingdom of place. Mao na gingharian sa Dios. Mao ni ang ipapangita sa Dios. Diri sa usa ka nasod nga makapamunga si Kristo o nasod nga mahimong Kristiyanos kay diha mugula ka ng gingharian sa Dios kay naa diha gatag ang gingharian sa Dios nga mao kanang kingdom of Christ. Mao nga mahanaw ka ng maong kahibalo. Mao nga kining kasulatan nga igsuon lisod jud kayo na sumala sa atong gibasa. Lisod kayo. Kung dili nato makita si Kristo, di yun ta makakita sa kamatuoran. Mo gani na nga, mingon si Kristo, ako ang dalan kung ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan, gawas kanako. No? Kay si Kristo may kamatuoran. Siya ray makahatag nato sa kamatuoran. Siya ay makatultol ka nato, siya ay makatugan sa tinuod nga kaulugan sa mga sambingay niya sa kasulatan. Mao nga, makita nato si Kristo, nga kung niya na siya, kay inigula ni Kristo, dili man siya mugula sa hantakan, di ko mugula sa bulangan. Unsa may buhat ni Kristo inigula, magsasangyaw si Kristo. Maingon kaniadto paggula niya sa Israel. Magsasangyaw siya dito. Unsay iyang sangyaw? Ang sangyaw niya may tungod sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Ang sangyaw ni Kristo gingharian sa Dios. Unsa nang gingharian sa Dios? Kingdom of Christ. Mao nga inunday niya ang Dios. Kaya kung atong basaon sa Exodo 19:5-6, yung nga alam kanako kamo mahimo nga sa kagingharian sa mga sisiputi. Alam sa Dios. O usa ka balaan nga nasod. Kini kingdom of Christ. Kini mao ang mga pulong nga igapamulong mo sa mga anak sa Israel. Sa ato kamao ni ang ipasangyaw. Kani adto gisugo sa Dios na ipasangyaw kini kingdom of Christ ipahibalo sa tibuok balay sa Israel. Tibuok balay sa Israel. Mao ni ipasangyaw dito. Mao nga si Ginoong Kristo, paggula niya, nagsangyaw siya may tungod sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Mao nga ining pagbalikan ni Kristo karon, magsasangyaw usab siya ug ang iyang kaalam labaw sa tanan nga nanghimo na nga mga magsasangyaw. Lahi kay husay man sa sambingay. Mao nga daghan dayong mga kontra niya. Daghang malkontra ni Kristo. Daghang musupat kay ang ilang pagtulunan wala man muhaom, dili man tukma sa gihatag karon ni Kristo nga husay sa kalibutan. Mao nga kung atong tan-awon nga kining kasulatan solving problem ni. Solving problem. Mao nga sumala sa among mahal nga magtutudlo ang kasulatan dunay upat ka factors: Bible, history, mathematics, ug science. Kung wala ka aning upat, di gyud ka kakita sa kamatuoran. Kung wala aning upat, nga naman kay kining Bible solving problem. Dunay mathematics ani.
dunay usayunon. Mao nga kung atong tan-awon unsay kamatuoran nga solving problem o dunay mathematics ang Biblia. Kanang giingon diha sa Daniel 12 nga usa ka panahon, mga panahon o tunga sa usa ka panahon. Naapay nagsanyaw ani nga mga pangulo karon mga kaygalaan natong mga pastor, mga pari, kung unsay katumbas ani usa ka panahon, mga panahon tunga sa usa ka panahon, wala. Atong basahon sa Daniel 12:7. Kay kini this morning mga igsoon ang pamatuod nga ang kasulatan dunay mathematics. Daniel 12:7 gingon diri, og nadungko ang tao mas nasuluban sa lino nga didto sa ibabaw sa katubigan sa suba. Sa diha nga gibayaw niya ang iyang kamot nga tuo ug ang iyang kamot nga wala paingon sa langit. Ug nanumpa tungod kaniya nga nagapuyo sa walay katapusan, nga kini may tabo sa usa ka panahon, sa mga panahon ug tunga bahinuon sa panahon. Sa diha nga natibawas niya ang pagbungkag sa kagahom sa balaan nga katawhan, kining tanan nga mga butang mamahimpit. Ha? Dunay panahon mga igsoon. Mao nga giingon man diha nga kini may tabo sa usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Nang karon kung dili ta kay balungani, kung kanus ana unsa may katumbas ani, di gyud ta kakita kung kanus ana may tabo. Kay giingon og kini may tabo sa usa ka panahon, mga panahon ug katunga sa usa ka panahon. Kung magpabiling kita diya, wa di ta masayod ani, mao nay giingon nga magpaabot kita sa walay kinutubang pagpaabot. Kay wa man ta mahibalo nga tanan ay istorya diya nahitabo na, kay wa man ta kahibaw sa panahon. Mao na nga kung dili makabalo ang inyong mga pangulo diha, labaw na mo ng mga magtotoo, tinatapan ang inyong mga mata sa panahon nga kung si Kristo mugula na sa kalibutan. Mugula na siya nga magsasangyaw. Bawat ayaw ninyo tanawa ang usa ka magsasangyaw pinaagi sa dagway, kung dili tanawa ninyo pinaagi sa iyang kaalam. Kay si Kristo mugula man nga puno sa kaalam ug sa gahom. Kaalam ang tanawa ninyo, ayon mo paghukom pinaagi sa dagway nga paghukom tanawa si Ginoo mo ganina sa panahon ni Ginoong Jesucristo, wala man nila tanawa ang kaalam ni Ginoong Jesucristo. Ang ilang gitanaw ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Tungod kay sayod man sila kung di gikan si Jesucristo. Sayod man sila. Mao nga ilang tanaw ni Ginoong Jesucristo. Ay, kani si Jesus anak man ni sa panday. Ang ilang tanaw, naghukom sila pinaagi sa dagway. Wala sila maghukom, pinasikad sa matarong nga paghukom. Dagway ang ilang tanaw, ang pagkatao ni Ginoong Jesucristo. Apan wala nila may bawi ang espiritu nga didto sa lawas ni Kristo, ni Jesucristo. Wa nila susiha. Mao na karon kung dili ang inyong una-una maingon usab kaniadto, di pud mo makakita ni Kristo karon. Mao nga tanawa ninyo mga igsoon, para nga masabtan ninyo, may balo kamo sa panahon. Atong pagitaon, kung pilay katumbas ani mga igsoon. Kaning usa ka panahon, mga panahon, kung tunga sa usa ka panahon,
Busa di nato ni sa mahibawan kung walay given number nga gatag diha. Mao nga di revive din usab din diha sa pagsulti diha sa pinadayag. Pinadayag 12, 14. Atong basahon. Pinadayag 12, 14. Gingon dire. Apan gihatag ngadto sa babay ang duha ka mga pako sa dakong agila aron siya makalupad sa pagkalagyo gikan sa serpente ngadto sa kamingawan. Sa dapit diin siya pagatilugan sulod sa usa ka panahon o sa mga panahon o sa tunga sa usa ka panahon. Gibalik diha sa pinadayag 12, 14. Mao na ang gihatag diri nga tinago mga igsoon. Mao ni ang pinaka sayon diri, pero kung di ka may balon, pinakalisod ni. Kay ang pinakalisod diri sa kasulatan kanang adlaw ug takna sa pagbalik ni Kristo. Nga walay laing may baluhan gawas lamang ni Kristo. Kay siya may mabalik. Alang-alang kung ikaw may mabalik, wa ka may balo kung kano sa imong pagbalik. Muyon ka mga igsoon, mabalik ko aning adlaw. Nya, maghuna-una pa rin kano sa akak kung balik, no? Ikaw nagdala sa imong pagbalik, ikaw ang nagdala. Nga, ikaw ang nagbuot kung kano sa akak mo balik. Pero kay doon na may panahon. Busa ayaw ninyo hatagin, binutbot nga husay nga bisan si Kristo wa nasayod sumala sa inyong mga husay inyong kuanda nga si Kristo wa masayod kay yung bisan ang anak niya na ipasabot si Kristo man. Mao na dia sila nasayod. Kaya ang anak dia nga ilang yata kuan si Kristo man. Pero ako na ipadayon kay kanang adlaw utak na mo na pinakalisod diri sa kasulatan. Way laing may balwan ang gawas lamang sa among mahal na magtulog. Atong ipadayon. Sumala sa pinadayag 12, 14, gibalik dia nga dunay usa ka panahon. Gingon din ato utro basa. Apan gihatag ngadto sa babae ang duha ka mga pako sa dakong agila. Aron siya makalupad sa pagkalagyo gikan sa serpente ngadto sa kamingawan. Sa dapit diin siya pagatilugan sulod sa usa ka panahon o sa mga panahon o sa tunga sa usa ka panahon. Gibalik pagsulti diri. Karon ano number man siya? Mao nga kung walay given number di yun siya maabli. Kay kandado man ni. Mao ni ang kandado. Kung ang kandado walay yabi, di yung kakaabli. Busa gihatagan ni doon na rin given number na gihatag na 1,260. Atong basahon. Pinadayag 12:6. O ang babae may kalagyo ngadto sa kamingawan. Diin may dapit siya nga gitagana kaniya sa Dios. Diin pagatilugan siya sulod sa usa ka libo, duha ka gatos o kanuman kaadlaw. 1,260. Usa ka libo, duha ka gatos o kanuman kaadlaw. Mo ni given number. Sumala dia duha man ka pako ang gihatag. Mao nga kanang usa ka panahon o kaning 1,260 kaninya mao ni yabi para maabli ni kung pila ni ang katumbas ani. Karon aron nga mahusay hatagan kini makita ang tinuod nga katumbas ani maabli ni mga igsoon. Kay mao man ay pag-abli sa kasulatan. Anang basahon nilukot. Mao nga way lain pag-abli gawas lamang ni Kristo. Mao ni ang pag-abli. Karon diyon sa ni pag-abli. Tan-awa ninyo mga igsoon. Kani ano number? Dunay gihatag nga
given number para maabli ni kaning usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Ang pag-abli ani mga igsoon, kung dili ka mo gamit ug algebra, di ito kakabli. Mo nga dunay mathematics ang kasulatan. Mo gani nga dunay algebra, ditudlo ang tag sa eskwela og algebra para maabli kining mga tinado diri nga kinahanglan isol. No? O wala lain nining mag-abli gawas lamang ni Kristo. Tanawan ninyo. Usay atong paano na ni? Mugamit din ta sa algebra rule. Dito rin ta. Formula din sa algebra. Kung sa may formula sa algebra, para nga maabli ni. Let x equals the number. Let x equals the number. Mao ni ang rule, ang formula nga gamiton para maabli ni kaning usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Let x equals the number. Sa ato ka kaning ni ato ni panggamit mo og x. Kaning niya usa ka panahon, mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Panggigamit ko nato ni x. Kay let x equals the number. Equals the number. Kay doon na may given number na gyatan. Karon usaon may ato pag himong x. Kaning usa ka panahon x. Ha? Kaning usa ka panahon x na siya. Kaning diyan mga panahon to x. Kaning tunga sa panahon 1/2 x nya equals the number. Unsay given number? 1260. Mao nga x plus 2x plus 1/2 x equals 1260. Karon maka-apply na ta, maka-add na ta ani. Karon unsaon man ni? Ato ni siyang i-add. Ha? X plus 2x equals 3x plus 1/2 x, the same answer equals 1260. Karon 3x plus 1/2 x dili pwede kita maka-add ani. Kay walay balaod nga kining whole number kaya itong i-add sa fraction number. Kani, 2 terms man siya. Duha naman isa ka termino. Kini, 1 term. Kani, 1 term. Mga 2 terms ni siya. Wala may balaod ani nga atong ikon nga fraction number yan. Mao nga ang balaod ani sa algebra gingon. Ha? Multiply both aning duha ka termino. Multiply both terms by the least common denominator. By the least common denominator. Multiply both terms by the least common denominator. Busa pagitaon nato ang least common denominator ani mo na. Kung sa may least common denominator sa 1/2, ang least common denominator is 2. Multiply both terms by the least common denominator. Kung sa least common denominator, 2. Busa ato ni siya i-multiply aning duha ka termino. Mao nga aron maka-multiply ta, inani dayon ang formula. 2
quantity. 3x plus 1/2 x close quantity. Anong kinahanglan man ni close quantity? Kay mao ni ang ilhanan nga mag-multiply ka. Multiplication para maka-multiply ka. Ha? Sunod. 2 open quantity 1,260 close quantity. Para maka-multiply na ta. Atong i-multiply. 2 times 3x equals 6x plus 2 times 1 equals 2. Divided by 2, 2 divided by 2 equals 1. Ang 1 nag-represent sa x. Kaya kaning x, doon na sa exponent yan na 1. Busa kung 1 man na, ayaw buta, dili na tamubutan nga x1. Dili, x na siya, kaya kaning x, doon na sa exponent nga 1, sa ato pa ang equivalent ani sa x1. Mao nga 2 times 3x is x plus 2 times 1 equals 2. Divided by 2 equals 1 o x. Mao nga equals 2 times 0 equals 0. 2 times 6 equals 12. Carry 1. 2 times 2 equals 4. Plus 1, 5. 2 times 1 equals 2. 2,520. Karon, maka-add pa ta. 6x plus x equals 7x. The same answer equals 2,520. Karon, ato mang pangitaon kung pilay value aning x para makita nato kung kaning usa ka panahon pilay katumbas ani. Kaning mga panahon pila ko'y katumbas ani o kaning tunga sa panahon. Pangitaon nato ang value sa x. Mao nga ato na ni siya na divide. Kani 7 cancel na to ni ang mabiling x. Mao nga kaning 2,520 atong i-divide sa 7 para makita nato kung pilay value sa x. 2,520 divided by 7. 25 divided by 7 equals 3. 3 times 7, 21. 5 minus 1 equals 4. Bring down 2. 42 divided by 7 equals 6. 6 times 7, 42. 0, bring down 0, up 0. Sa ato pa, ang equivalent, ang value sa x equals 360. Kaning x, mao ni ang usa ka panahon, no? Usa ka panahon. Usa ka panahon. Mao ni siya kaning x, ang value sa x 360. No? Ang duha ka panahon mao na siya ang 2x. Sa ato pa kaning mga panahon 2x man duha sa ka x. Ang value sa x 360. Unya kay W man duha man ka x. Sa to ba duha ka
360 equals 720. Sa ato pa, ang mga panahon, ang katumbas ana, kay 2x na ni, ang value sa ani niya, 720. Tunga sa usa ka panahon. Tunga sa usa ka panahon. So, ba? Katunga aning x. Kung ang x, ang value, 360, pilay katunga sa 360? 180. Mo ni sa tunga sa panahon o 1/2 x. Karon atong iyan. Ato man i-checking, mo ni ang pag-checking. Atong iyan ang 360 nga mao kani usa ka panahon, ang 720 nga mao kaning mga panahon, o ang 180 nga mao ang tunga sa panahon. Atong idugang kung mo equal ba siya sa given number nga 1,260, makuha pa ni. Atong i-checking. 0, 8 plus 2, 10 plus 6, 16. Carry 1. 1 plus 3, 1 plus 3, 4 plus 7, plus 1, 1,260. Ang value ani niyang usa ka panahon, mga panahon, o tunga sa usa ka panahon. Ang equivalent ana 1,260. Atong idugang ang given number nga 1,260. Ang answer is 2,520. Mao nga nakita nato kini mo ni ang tinudlong panahon sa Dios. 2,520. Ang katumbas ani 7 ka tuig. Kay ang usa ka panahon 360 man. Kani 360 mo ni ang usa ka tuig sa kalendaryo sa Dios. Busa naabli o mao ni ang pag-abli ani basahong Ginoo. Way lain nga nakaabli ani, no? Way lain at gitudluan kita sa atong mga magtudlo nga mao ni ang pag-abli. O duha lang ang may balani. Ang kanhi nga founder sa Kingdom of God nga si mahal na rin. O karon walay lain mao ang atong mahal na magtudlo. Mao ni ang pag-abli ani. Nakahibalo ba sila ani? Wala. Kaya nila litra man. Bisan ang ilang sa tupapawa, hindi makabaluan eh. Kung pilay katumbas ana usa ka panahon, mga panahon, ug tunga sa usa ka panahon. Way lain nakahusay ani ang atong mahal na magtudlo. O ang founder sa Kingdom of God. Mao na mga igsoon nga ang kasulatan solving problem. No? Mo ni ang tinuod nga husay nga dili yo dingon nga lipat-lipat, no? Kay bisan ang mga graduhan natin makakita sila wa pa gyud lipat-lipat yo. Kay mogamit man kag algebra ani. Kay kanang algebra ang nagtudlo ana ang Dios. Isa mo kuno musupak, isa malita diyan ang algebra sa tanas tayo nagtudlo ana. Ang Dios mo'y nagtudlo ana sa tao. Aron nga inabot sa iyang panahon, magamit ka na kay ang kasulatan. Upat ka factors. Bible, history, mathematics, mga dunay mathematics, algebra, o science. Mao ni ang pag-abli. Walay mausa sa langit o sa yuta, bisan sa ilalom sa yuta, na arang makaabli sa basahong Ginoo. Mao nga ang nakaabli sa nakahibalo, nakatugan sa adlaw ug takna usa lamang sa tibuok kalibutan ang atong mahal na magtutudlo. Gitudloan ta niya, gitug-anan ta niya unsang tuiga, unsang bulana, unsang pitsaha, unsang adlaw.
mo nay gitug-an, mo nay paghatag, pagtultol kanato sa atong mahal nga magtutudlo. Pero kaning tao bisan pag imong kumitan kanang baldili nila ang para na basta di mabasa sa kasulatan litra por litra nang karon kay mingon man diya nga giingon man dili nga moabot ang panahon nga magsulti siya di pinaagi na sa yano nga pagkasulti di na sambingay. Kanang yang gisulti diha wala na diri sa kasulatan, di na mabasa litra por litra. Mo na ang isulti ana, mo nga kanang espiritu sa kamatuoran, ang isulti ana dili ng litra por litra na mabasa, dili tanan nga litra por litra yang isulti. Kung dili na mabasa litra por litra sa Biblia. Mo na iyang itug-an kanato. Kay kung iyang itug-an kanato, umabot ang espiritu sa kamatuoran. Muingon gyapon sa mga igsoon. Sumala sa kasulatan may nasayod sa adlaw sa tabna. Adi na espiritu sa kamatuoran tungod kay kanang inhanan ang espiritu sa kamatuoran. Magatultul kanato sa tibuok nga kamatuoran. Pag inong tibuok, masabot yun na sa tao nga wala niya may gawin. Tanan, kay tibuok gud. Sa tawa tanan iyang itultul kanato. Sama na adlaw ug tagna, wa man ta makatultul kano sana, wa ta may balo. Maunay itug-an sa Espiritu Santo, Espiritu sa kamatuoran nga mao si Kristo. Ug walay lain nga nakatudlo kanato, nakapahibalo kanato kung kanusa kana ang ato lang mahal nga magtutudlo. Pinaagi sa iyang kaalam, iya kitang natultulan, natug-anan sa butang wa nato masayod kanito. Muna ang dako kayo kahimulungan nga kung ang tao mag-observe lang sa mga sangyaw sa atong mahal nga magtutudlo, walay imposible nga di siya makasabot. Pero lagi kahit kuan naman, di plano naman ni sa Dios, scripted naman yung daan, dili yung tanan makasabot. Mas daghan ang di kasabot kay naisulat na nga usa ka bahin ang mahibilin, ang duha ka bahin pagaputlon og mga matay. Gamay ra usa ka bahin na mao kana ang kuan istorya, ang plano diya sa istorya sa Dios sa kalibutan. Mo na script diya. Kay kung mutuotanan, mahimong bakat ang mga tulong sa Dios. Kung mutuo na sila igsangyaw na to, di dayon matuman ang ginong nga duha ka bahin ang putlon kung mga matay. Kay mituo man tanan. Mao nga ang Dios mo ay nagtaptap sa ilang mahuna o kasing-kasing. Nga bisan usaon nato og singgit. Mga pagaw kag singgit ya, bisan kag atong trumpahan sa ilang dunggan, aron lang unta makasabot. Di gyud na sila kasabot kay ang Dios mo ay nagtak-o sa ilang hunahuna o kasing-kasing. Mao nga mga igsoon, mao kini ang husay o mao kini ang pag-abli sa basahong nilukot nga mao kini Biblia. Walay mausa sa langit bisan sa yuta, usay lalong sa yuta nga aron makaabli gawas lamang sa liyon sa balay ni Juda nga mao si Kristo. Mao kana mga igsoon, no? Mao nga amo nang ipahibalo kaninyo o ang pagtuo naarna ninyo. Kaning among pagpahibalo o pagsanyaw dili ingon sa pagdani kun dili aron sa pagpahibalo ninyo. Mao nga mga igsoon dinhi lamang butog sa at akong topic karong gabi una o daghan kay salamat sa among mga magtutudlo. Salamat kay Master o maayong gabi kanimo o sa tibuok nimong pamilya sa mga mahal na nanay mayong gabi usab ko kanatong tanan sa mga kaigsuonan nato nga mga nagasubaybay sa atong preaching karon. Maayong gabi o maayong adlaw didto sa Amerika.